sa chapter 2 sa Genesis, apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman. Miingon ang Dios, dili kamo magkaon ni ana, bisan maghikap ni ana, aron kamo dili mamatay. Unsa ingon sa Dios? Kang adan ug kang iba. Kay gisugod naman sila gisugod naman og bira si iba sa bitin. Nga dili mo makaon sa di mo pakaon sa Dios sa pagkaon ng mga bunga sa kahoy sa naman sa Eden. Pero ingon man si iba nga makaon mo sa Ginoo, pero dili lang tong naa sa taliwala o nas tunga sa tanaman sa Eden nga ang bunga ato o ang bisan sa paghikap ato dili kami makahimo sa paghikap o pagkaon kay kami mamatay. Unsa gingon sa bitin diha? Og ang bitin miingon sa babaye sa bersikulo 4 sa Genesis 3. Og ang bitin miingon sa babaye, dili gayud kamo mamatay. Giyahan nang daot ng hunahuna, gidaot na sa bitin ang hunahuna ni iba. No, dili kamo mamatay. So ang pangutana karon, no, kuani siya anang sa ato aning kuan karon kun naka-focus bagid mo sa papaminaw ha. Ang pangutana, kinsa ang bakakon? Ang Dios o ang yawa? Kay miingon ang Dios nga ayaw mo pagkaon niini kay mamatay gayud kamo. Apan niingon ang bitin nga dili gayud kamo mamatay. Mangutana ko sa pagkaon ni iba sa bunga sa prutas, unsay hitabo sa iya? Namatay ba siya dayon? Kinsa mangutana karon kinsa ang bakakon? Note this mga igsoon. Juan 8:44, amahan sa tanang bakak mao ang yawa. Klaro kayo, ang amahan sa tanang bakak mao ang yawa. So dili ta ngay maglibog ato ha. Giguan lang na gi-open lang to na ako maigsoon. Tinuod bagay mo nga naka-focus sa atong gistadihan karon, no? So sa diha nga pagkaon iba sa maong prutas, sa maong bunga sa kahoy. Sa iyang pagkaon wala gid siya ingon nga physically namatay dayon siya. Tungod kay ang himaya sa Dios mao to'y nawala sa iya. So ang namatay, ang nawala sa iya, mao to ang kinabuhi nga katapusan, si kinabuhi nga walay katapusan. So sa diha nga wa pa siya nakaon, perfect siya. So dili siya mamatay, dili gid siya mamatay tungod kay ang iyang ginakaon source to siya sa nagahatag to siya og kinabuhi ang iyang ginakaon unta. Sa except atong gibawal sa Ginoo sa iya. So sa diha nga nakaon to niya, wala. Nawala sa iya ang himaya o ang glory sa Ginoo. Nga unta mo to'y magdala sa iya sa iyang pagkinabuhi nga dili gid unta siya mamatay. Apan unsa? Tungod sa sala, tungod sa pag-disobey, tungod sa pagwala niya pagkamatinumanon sa gisugo o gisulti sa Ginoo sa kanila. No? So ang kasalanan nagsugod ngadto sa kay tas-an sa kalangitan ug hantod sa atong kapanahonan karon tungod sa pagkadili matinumanon. Dili matinumanon. So atong hinumduman sa kanunay nga every choice there is a consequence. Ato ginahinumduman. Every choice bisan unsa nga imong mga pagpili, no, paminaw nimo nga maayo, paminaw nimo nga dili maayo, naay kay consequence nga madawatan ana. So prepare for it. No? Pray for it. Okay, padayon ta. So, pangutana, pila sa inyo hadari ang mutuo nga ang tawo nga patay magpakita pag-usab? Mao man ni siya ang sa November 1 anto man gud nga ginabuhat. No? Pila kaninyo dari ang nagatuo o mutuo nga ang tawo nga patay magpakita pag-usab? Kay mingon, "Uy, sinanay dito nagpakita." Pakita dito sa kwan, daghan mo naka-experience na mga igsoon pero atong hinumduman nga ang yawa nagabuhat og milagro diri sa kalibutan. Nagabuhat og milagro nga ang mga katawan iya pong patuohon sa mga sayop o mga mini niya nga mga binuhatan. Now, Isaiah 26:14 mo ni siya ang tubag. Isaiah 26:14, sila mga patay man, sila dili mabuhi, sila wa nay kinabuhi, sila dili mamangon, tungod niini imong giduaw o gilaglag sila, ug himo mo nga ang tanan nga paghandom kanila mga wagtang. Mawala ang tanan nimo nga mawala ang tanan nga panghuna-una ingon man nga ikaw patay. Ikaw dili na mo bangon, dili mabuhi.
kung ikaw namatay. So, but pasabot, wala kay kinabuhi. So, dili ka makahimo sa pagbangon. Og ang imong tanan nga panguna-una, mawagtang gina siya. So, kung mamatay ang tawo, asa mo adto ang atong patay nga lawas? Mo ni siya karon. Kung mamatay ang tawo, asa mo adto ang patay nga lawas? Sa Genesis 3 bersikulo 19, sa singot sa imong nawong, magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta. Tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay abog ikaw og sa abog ikaw munsa mopauli. Sa daw? Sa singot sa imong nawong magakaon ikaw sa tinapay. Tungod nga hangtod nga mopauli ka sa yuta. Asa daw ka mopauli? Sa yuta. Tungod kay gikan niini gikuha ikaw. Asa ta giumol sumala sa tong gibasa sa Genesis ganina? Sa abog sa yuta. So didto pud ta mopauli kuno. Kay abog ka. Abog ta, abog ko, abog ka. Sa abog ikaw mopauli. So kung mamatay ta, ang atong patay nga lawas, mubalik kina siya sa iyang gipaingnan. So ang atong kalag, asa gikan? Kisa ang naghuyop sa bangag sa ilong, niyadan sa pag-umol, ang Dios. So katong naghatag og kinabuhi, katong paghuyop niya, so katong atong gininhawa, nibalik pud to sa Dios, mga igsoon. Ang naghatag og kinabuhi ni atong patay nga lawas sa pag-umol sa tawo, wa pud toy una mo balik sa Ginoo ang ginhawa niya. So, ang ikaw nga giumol, mo balik ka sa yuta. No? Kuha? So, kitang tanan makaagi gayod og kamatayon. Ato ning hinumduman mga igsoon. Nabi toy panultihon nga ayaw hilaki ang namatay, apan hilaki ang imong kaugalingon kay basig ikaw ang mosunod.